Ginoong Hesukristo nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay gipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bug-os nga pagkamapailobon o pagpanudlo. Ang pulong sa Dios, usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore, Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan, ang pulong sa Diyos sa ligan. Mayong hapon kanatong tanan, aniya na usab kita ning atong tulumanon ang pulong sa Dios. Og magapasalamat kita sa ato nga Dios, ang ato nga amahan tungod sa iyang paghatag kanato karong hapuna og usa ka panahon nga kita makapaminaw na usab sa iyang nga pulong. Ang Dios maayo gayud kaayo kanato, nagahatag siya ni ini nga kahigayunan nga kita makatuon, makakuha og mga pagtulunan gikan sa iyang pulong. Ang iyang pulong lamang ang bugtong suga sa ato nga mangitngit nga dalan ini nga kalibutan. Ubusa nagapasalamat ako nga kamo nagapadayon sa pagsunod ning atong tulumanon aron kita makakita asa kita padulong unsang atong dalan nga pagasubayon o kita adunay kahibalo kung unsang angay natong pagabuhaton tungod kay kita adunay kahayag pinaagi sa iyang pulong o kini nga kahayag diha lamang makuha nato sa iyang pulong, ang pulong sa Dios. O nini nga hapon ato nga padayonon ng ato nga pagtuon bahin sa katawhan, ang Dios nagapakita kanato kung kinsa kita. Adaga mga pagtuon dinhi sa universidad o nagkalinlain nga mga eskwelahan bahin sa tao. Itawag kini og anthropology, ang pagtuon bahin sa tao. Apan na ay mas maayo, maalamon, mas sigurado, mas ginasiguraduhan gyud nga kamatuoran bahin sa tao tungod kay kini iyang pagtulunan gikan sa Dios. Ang Dios nga nagahimo sa tao, ang Dios nga nakahibalo unsang tao, ang Dios nga nakahibalo usab asa destinasyon ang mga katawhan. Busa mao kini ang dapat nato nga mahibaw-an. Kadaghanan sa mga tao sa kalibutan nagatuon bahin sa anthropology, bahin sa mga butang dinhi sa kalibutan, maoy pakita sa unsa ang tao, kinsa ang tao, nagagikan ang tao, apan ana ang kamatuoran gayud sa iyang pulong lamang. Busa karon nga hapon ato nga paminawon kining usa ka pagtulunan nga nagapakita kanato unsa nga pamaagi ang tao nga karon anaa na sa iyang sitwasyon nga siya usa ka nahulog nga binuhat sa Dios. Ang pagkahulog sa tao, ang nahulog nga katawhan, mao ka ng ato nga tan-awon karon, unsa man ang resulta sa dihang nahulog ang tao, unsa man karon ang sitwasyon, ang estado sa tao nga sa dihang siya nahulog. Dili siya nahulog gikan sa usa ka pangpang, dili siya nahulog o wala siya mahulog gikan sa taas nga lugar kundi dili nahulog siya diha sa kasalanan.
O kini nga pagkahulog mao katong panahon nga siya nagalapas, nagrebelde, nagsukwahi sa iyang paghimo sa iyang kabubuton nga dili sibo sa unsa ang gusto sa Ginoo. Mao tong ang Dios nga nagasugo kaniya nga dili unta siya magakaon ni atong bunga sa kahoy, sa kaalam o kahibalo ang tao nagahimo gayod niini sa iyang pagpartake sa fruit of the tree of the knowledge of good and evil. O tungod ni ana nga iyang paghimo niini, anaa ang iyang pagkahulog. O tungod kay siya nagadisobey, nagsupak sa unsa ang kabubuton sa Ginoo, anaa ang iyang kinaiyang wala na diha mahisibo sa Dios. Umaw ka ng atong tan-awon karon, o sa dili pa kita magsugod ato nga basahon kining bahin sa kasulatan nga nagahisgot niini. Medyo taas-taas kini apan naa din higi klaro ni Apostol Pablo sa iyang pagsulat ngadto sa mga taga-Roma unsa gyud kini nga estado sa tao. Magabasa ako gikan sa Romans chapter 1 verse 18 to Romans chapter 2 verse 13. Dinhi sa ato nga Cebuanong nga Bible, nagaingon ng pulong sa Dios kay ang kapungot sa Dios gipadaya gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non o pagkadili matarong sa mga tao kinsa nagkupot sa kamatuoran diha sa pagkadili matarong. Tungod kay kanang mahimong mahibaluan mahitungod sa Dios nadayag diha kanila kay ang Dios nakapakita na niini ngadto kanila. Kay ang dili makita nga mga butang mahitungod kaniya gikan sa pagmugna sa kalibutan sa tin-aw nakita nga gisabot pinaagi o gisabot pinaagi sa mga butang nga nangahimo bisan ang iyang walay katapusan nga gahom og pagka-Dios. Mao nga sila walay ikapangulipas. Tungod kay sa diha nga sila nakaila sa Dios, sila wala mihimaya kaniya ingon nga Dios. Ni mapasalamaton apan nahimo ang kawang diha sa ilang mga panghunahuna og ang ilang buangon nga kasing-kasing nangitngitan. Nagapahayag sa ilang kaugalingon nga mga maalamon sila nangahimong mga buang. Og miusab sa himaya sa dili madunuton nga Dios ngadto sa usa ka dagway nga gihimo sama sa madunuton nga tao, og sa mga langgam, og sa tag-upat ang tiil nga mga mananap, og sa nagakamang nga mga butang. Tungod ni ini ang Dios usab mitugyan kaniya ngadto sa kahugawan pinaagi sa mga kaibog sa ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing aron sa pagpakaulaw sa ilang kaugalingon nga mga lawas tali sa ilang mga kaugalingon. Kinsa miusab sa kamatuoran sa Dios ngadto sa usa ka bakak og misimba o mialagad sa minugna labaw pa kaysa magmumugna kinsa dalaygon sa kahangturan. Amen. Tungod ni ini nga hinungdan ang Dios mitugyan kanila ngadto sa mangilad nga mga pagbati kay bisan ng ilang mga babae miusab sa naandan nga kagamitan ngadto ni anang supak sa kinaiyahan. O sa samang paagi usab ang mga lalaki nagabiya sa naandan nga kagamitan sa babae nga sunog diha sa ilang kaibog sa usa ngadto sa usa. Mga lalaki uban sa mga lalaki nagabuhat ni anang dili angay og nagadawat diha sa ilang mga kaugalingong ni anang angay nga balos sa ilang kasaypanan. Og bisan nga sila dili buot mupabilin sa Dios diha sa ilang kahibalo, ang Dios mitugyan kanila ngadto sa usa ka salawayon nga una-una sa pagbuhat ni adtong mga butang nga dili angay. Ingon nga napuno sa tanang pagkadili matarong, daotang pakighilawas, pagkadautan, pagkamaibugon, tinguha sa pagpasakit sa uban, puno sa kasina, pagbuno, pakiglalis, paglimbong, daotang tinguha, mga tabian, mga tigpanglibak, mga madumtanon sa Dios, matinamayon, mapahitason, mga tigpanghambog, mga magmumugna sa dautan nga mga butang, masinupakon sa mga ginikanan. Walay salabutan, mga dili tumutuman sa og kasabutan, walay natural nga pagbati, dili malukmay, dili maluluyon, kinsa nakahibalo sa paghukom sa Dios nga sila nga nagbuhat sa mga butang takos sa kamatayon, dili lamang nga nagabuhat sa ingon apan adunay kahimuot diha kanila nga nagbuhat kanila.
Busa ikaw dili makapangulipas o tao. Bisan kinsa ikaw nga nagahukom kay diin ikaw nagahukom sa uban. Ikaw nagahukom og silot sa imong kaugalingon kay ikaw nga nagahukom nagabuhat sa samang mga butang. Apan kami siguro nga ang paghukom sa Dios sumala sa kamatuoran bato kanila nga nagahimo sa maong mga butang. Og nagahuna-huna ba ikaw niini o tao nga nagahukom kanila nga nagabuhat sa maong mga butang ug mausab ang ginabuhat nga ikaw makaikyas sa hukom sa Dios? O tamayon mo ba ang kadagaya sa iyang pagkamaayo o mapugnanon o pagkamainantuson nga walay nahibalo nga ang pagkamaayo sa Dios nagahatod kanimo ngadto sa paghinusol? Apan subay sa imong pagkagahi o dili may nusulon nga kasing-kasing nagatigom nganna sa imong kaugalingon og kapungot alang sa adlaw sa kapungot og pagpadayag sa matarong nga paghukom sa Dios. Kinsa magabalos ngadto sa matag tao sumala sa iyang binuhatan, ngadto kanila kinsa pinaagi sa mapailobon nga pagpadayon diha sa mayong buhat nagpangita og sa himaya og pasidungog og pagkawalay kamatayon kinabuhing dayon. Apan ngadto kanila nga malalison og wala nagtuman sa kamatuoran apan nagtuman sa pagkadili matarong kaligot-got og kapungot. Kasakitan og pag-antos diha sa matag kalag sa tawo nga nagabuhat og dautan, una sa mga Hudeo og usab sa mga Hentil. Apan himaya pasidungog og kalinaw ngadto sa matag tawo nga nagabuhat og maayo, una ngadto sa mga Hudeo og usab ngadto sa mga Hentil. Kay walay pagpalabi og mga tao diha sa Dios, kay ingon sa kadaghanan sa mga nakapakasala nga walay labot sa balaod, malaglag usab nga walay labot sa balaod, ug ingon sa kadaghanan sa mga nagpakasala diha sa balaod pagahukman pinaagi sa balaod, kay dili ang mga tigpaminaw sa balaod mao ang matarong atubangan sa Dios, apan ang mga tigbuhat sa balaod mao ang pakamatarungon. Amen. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong, magaampo kita. Amahan namo nga langit non, nagapasalamat kami ni ini nga kahaponon nga imong gihatag kanamo din kami makapadayon sa pagtuon sa imong nga pulong. Naghangyo kami Ginoo sa imong paghatag og kaalam og salabutan nga kami makakuha og mga maayong pagtulon-an, dili lamang among madunggan kundi among pagahimon og among pagaikinabuhi og among i-share, among isulti ngadto sa uban aron mas daghan pa Ginoo ang makaangkon sa imong nga panalangin. Nagaampo kami nga ikaw magauban kanamo karon kining tanan among giampo in Jesus name. Amen. O sa ato nga tema karon nga mao ang pagkahulog sa mga katawhan o ang nahulog nga katawhan, ato nga pagatan-awon unsa man gayud ang tao karon. Naa dinhi ang man is conscious of God. Kay balo ang tao nga adunay Dios, dili niya mapanghimakak kini nga kamatuoran o kita nga mga katawan is conceived with sin. Sa diha palang daan kita sa sabakan sa atong maynahan, kita panamko na daan nga mga makasasala. O kita ang tao is condemned to hell and to eternal lake of fire. Condemned to perish. Ug mao kana ang ato nga pagapadulngan. Ug mao kana ang summary sa kinabuhi sa tao. Nan kung mao ka na, usa ka masulubon nga summary. Di ba? Natao kita nga makasasala, destinasyon nato impierno o linaw nga kalayo. Mao ba ka na ang mahitabo sa tanan? Now, atong tan-awon karon sa ato nga pagtuki-tuki ni ining kabahin sa Biblia, diin nagatug-an, nagastorya, nagahatag kanato kung unsa gayod ang nahulog nga mga katawan. Sa dili pa nato kini padayonon, ato una nga paminawon kining usa ka lawiton nga gitagaan dinhi sa title Lead Me to Calvary, o dapat natong hinumduman kay diha lamang kita sa mao nga pamaagi makaangkon og paglikay sa kondemnasyon nga ana nagahulat sa tanang mga katawan. Lead me to Calvary. Blessed
ang pulong sa Dios o sa ato nga pagsugod ato nga gibaw-an kaganina nga ang una nato nga point dinhi, ang una nga punto nga atong pagatan-awon mao nga ang tao dinhi ginaingon is conscious of God. Dili makapanghimakak ang tao mayon siya nga wa siya makabalo sa Ginoo, wa siya'y kalabutan o wa siya'y bisan gamay na lang nga ideya unsang Ginoo, mao nga naa siya sa kinabuhi sa pagkamakasasala. O baka dili siya gusto mo ila ni ining tinuod nga kamatuoran sa pagkamakasasala tungod kay siya moingon nga wala man ako'y Dios, wala ko'y labot ni ana, kato lamang mga Kristohanon, kato lamang naay Dios ang mahimong maapil ni ana nga kondemnasyon, ni anang sitwasyon diin siya gipanamkon nga usa ka makasasala. I'm sorry to say nga dili ka na tinuod tungod kay walay tao din sa kalibutan nga wala makaila sa Dios. O ang problema lamang kay ang iya nga nailhan dili mao ang Dios sa Biblia, ang kamatuoran. Daghan siya mga pamaagi sa pag-ila sa Dios. Ang uban nagasimba sa mga Dios, ang uban nagasimba sa lahi nga Dios, o ang uban usab nagasimba sa ilang kaugalingon nga Dios. Apan ang pulong sa Dios, ang Biblia nagahatag kanato sa kamatuoran nga mao lamang atong masumban o sumbanan bahin sa kamatuoran nga mao diha ang kamatuoran bahin sa Dios. O diha atong nahibaw-an nga ang Ginoo nagapakita bisan kung ikaw maghangad sa gabi, kung makikita ikaw sa bituon, sa bulan, ikaw makahibalo nga adunay naghimo niini, kini nga mabutangan nagpakita nga adunay Dios nga nagahimo niini. Bisan ang imong kaugalingon ato na kining nahisgutan di sa gikan ng tao ang iya paghimo, siya gihimo sibo sa larawan sa imahe sa Dios o siya gihimo sa Dios o siya gitagaan og gininhawa ug mao nga anaa siya buhi nga kalag o tungod ni ana atong nahibawan usab niadtong unang semana nga siya usa ka kalag nga gihimo sa Dios o napasa kini hantod sa iyang mga kaanakan ngadto sa mga kaanakan ug mao kita nakaangkon ni ini nga kalag gikan sa una nato nga maginikanan si Adam and Eve og tungod ni ana nga kasalanan nila napasa usab sa atong mga kalag og lawas kini nga kinaiya sa pagkamakasasala. Mao na nga ato makita unya atong tan-awon kining kamatuoran sa pagkamakasasala sa tao, pero ang una nato nga tan-awon walay tao nga makaiskapo ni ini nga kamatuoran. Dili siya makaingon nga awa man ko kaila sa Dios, dili man ko Kristohanon, wala ko kabasa sa Biblia, dili ko pwede niya mapasanginlan. Walay tao nga makaingon ni ana tungod kay kita tanan anaa sa pagkahibalo gayud nga naay Dios. Ang problema lamang kay wala kita moila sa tinuod nga Dios. Ug mao kana nga dapat nato siyang ilhon, dapat nato siyang hibawon, dapat nato siya nga mailhan o makit-an pinaagi sa iyang pulong kinsa siya aron kita mahilikay ni anang condemnation nga nagahulat kanato. O kini nga Dios mong nagabuhat kanato. Ang Dios nga nagahatag kanato nini kalibutan, siyang naghimo sa tanan. Walay nabuhat nini kalibutan kundi binuhat ni Ginoong Hesukristo nga mao nga atong Dios. O kini tanan nahimo tungod kay aduna siya gugma ug dako nga kaluoy para kanato og siya naghimo sa tanan para sa ato nga kaayuhan. Ang problema lamang kay sa dihang gisugo sila nga dili sila magakaon ni atong fruit of the tree of the knowledge of good and evil, mao katong nagsupak sila sa Dios o sa ilang pagsupak tungod kay giilad sila sa kaaway, giilad sila sa yawa, sila nadala diha sa pagrebelde sa Ginoo nga wa sila magasunod sa iya nga sugo. Og mingon ang Ginoo nga kung panahon nga ikaw mohimo niini, kung ikaw mo kaon niini, ikaw gayud mamatay. Thou shalt surely die. Ikaw mamatay sa kamatayon ikaw mamatay. O tinuod gayud nga ang tanang mga katawhan mao nga naa karon atong nahibawan nga walay tao nga dili mamatay. Siguro kung moingon mo naa kaniadto si Enoch, naa si Elijah, dili kadto nagapakita nga ang dili tanan ng mga tao adunay kamatayon. Ana ay pagpakita ang Ginoo nga mga example tungod kay aduna usab henerasyon nga dili maka-eksperyensya sa kamatayon ug sila kadtong maka-eksperyensya sa gitawag nato nga rapture ug mao kanang atong ipaabot ang pagsakmit, ang pagkuha nato gikan din kalibutana hangtod nga kita pagadalhon didto sa iyang presensya sa pag-anhin ni Ginoong Hesukristo. Mao kanang ato nga ginaampo, ginahandom nga kamatuoran apan sa tanan nga dili makaagi niini, sa tanan nga dili makaabot niini ana ang kamatayon. Apan ang kamatayon sa mga Kristohanon dili kini usa ka
panahon nga mawala ang tao, nga dili na dayon mag-exist, nga dili mo makita atong naibaw-an nga ang iya nga kalagga sa mga naluwas na, sa mga Kristohanon atua didto sa kiliran sa Dios. Apan kadtong kalag nga wala gid magatuo magaila kaniya, siguro gayud nga didto diretso sa impyerno. Og sila pag i-resurrect sila, pagatagaan og bag-o nga lawas panahon sa second resurrection, og kana mo'y magdala kanila ngadto sa linaw nga kalayo. Apan ang mga Kristohanon nga makabaton sa mao nga kalag, nga kana nga kalag magauban sa presensya sa Ginoo sa panahon sa first resurrection, sa panahon sa mao nga rapture, kita magahiusa sa ato nga lawas kapag banhawon sa Dios, og kana mao ang magadala kanato, magauban kanato ngadto sa iyang kiliran, diin kita mabuhi o diin kita naay kinabuhi hangtod sa kangturan, magadayeg magahimaya sa ato nga Dios. Kamaayo gayud ni ana nga balita. Mao kanang gusto nato ipaybalo sa tanan. Dili kini usa ka bakak, dili kini usa ka tumo-tumo, dili kini usa ka panghuna-huna lamang, kundi dili mao kining kamatuoran kay kini nahisulat sa pulong niya, ang pulong sa Dios. Ug mao kana nga sa matag karon og unya nga kita magahinumdom niini ato nga tan-awon gayud kini nga kamatuoran og ato nga paghinuktukan ug atong pagampuan. Lord, labi na katong mga kahigalaan nato nga minaw karon nga wala pa gid makasalig di kang Ginoong Hesukristo. Kamo ginaimbitar nga kamo gayod mo ila kinsa kining Kristo nga mo'y mianhi sa kalibutan aron kita makaangkon sa kaluwasan. Kay kung wala kita niini, sigurado gayod kay dili kita pwede maka-excuse nga wa ko kaila Ginoo, wa ta kabasag Bible, wala ko kaila bahin sa Ginoo. Tanan niini nga mga katawhan sa kalibutan nakahibalo nga adunay Dios, nakakita nga adunay Dios, pinaagi sa mga binuhat, o kung kita panghimakak niini, kita ra gihapon ang mag-antos kay nga naman madugang pa ka ng paghimakak sa atong daan ng kadaghan ng mga kasalanan. Busa ato nga tan-awon kini mga higala, ayaw ninyo glangaya, ayaw ninyo paulahi, ayaw ninyo himua nga moingon kamo nga ayha ra dayon kung ana si Kristo, ayha pa kumudawat, ana na dayon kung makita ko sa iya, ayha pa kumutuo sa iya. Samtang karon nga gisultian na kamo sa kamatuoran, ayaw ninyo glangaya kay unya maabot ang panahon nga sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo wala na kamoy puruhan. Describe kana sa iyang pulong nga sama lamang sa pagpamilok. Pagpamilok ana, pag abri nimo usob sa imong mata, wala na siya o wala ka na'y mahimo. O gado naman tuoy kaluwasan panahon sa Great Tribulation, apan na ang pag-antos, ana ang kalisod, ana ang grabe nga kalisdanan niya nga panahon. Busa samtang karon ana agi offer sa inyo kining libre nga kaluwasan, dawatan ninyo sa Ginoong Hesukristo, pinaagi sa inyong pagdawat, pag-ila kaniya, isip inyong personal nga mangluluwas o Ginoo, tuuhi siya nga mo inyong Dios o basuli o ginulsuli ninyo ang inyong mga kasalanan, diin kamo magaangkon nga kung walay Kristo sa inyong kinabuhi, siguro gayud anang impierno nagahulat kaninyo. Apan kung kamo magadawat o magaila kaniya, dili kamo pagabalibaran, walay tao nga iyang pagayamiran, walay tao nga iyang pagatalikdan, ang tanan nga muduol kang Ginoong Hesukristo para sa kaluwasan, iya gayon nga tagaan sa mao nga pabor nga diin sila makaangkon sa grasya, diin sila makaangkon sa kamatuoran o makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Busa mga higala, mao kani ang kamatuoran, walay tao nga makalimod nga naay Dios. Walay tao nga makaingon nga wala sila kahibalo sa Dios. Walay taong makaingon nga wala sila makakita sa Dios. Yes, walay nakakita personal, pero naa ang pagkakita niya sa mga binuhat sa Dios. Ug mao na nga dili kita makapanghimakak niini, dili kita makahimo og pagtuis niini nga kamatuoran, kita tanan magatubang sa iya nga paghukom kung dili kita moangkon. Og mao lang ang bugtong pamaagi nga kita makalikay niini o maluwas kita niini pinaagi sa pagtupagsalig kang Ginoong Hesukristo, sa paghinulsol sa atong mga kasalanan, o kita maihiuli diya kaniya na ang reconciliation o ganaw sa ang regeneration, din mabago ang atong panghunahuna, mabago ang atong kasing-kasing, mabago ang atong panglantaw sa kinabuhi, mabago ang atong pangatinguha, mabago ang atong damgo, mabago ang atong pag-ilaw, pagkakita sa tanan nga mga butang ning kalibutan tungod kay anaa na kita diha ni Kristo. Busa mga higala, ako kamo nga invite ang Ginoo gayon nagatawag kanato. Walay lain nga pamaagi. Mao bitaw na ang rason ngano gyud si Ginoong Hesukristo minaog dinhi sa kalibutan. Iyang gibinibiyaan didto ang iyang kahimayaan para lang sa ato. Iyang gibiyaan ang iyang trono para din mo ani siya sa kalibutan ang mahimong mao'y sakripisyo para kanatong tanan.
o gihimo niya kana dili tungod kay gipugos siya, dili tungod kay gitulod siya, dili tungod kay gibira siya, tungod kana sa iyang dakong gugma kanato. O kini nga yang gugma yang gi-offer kanato kaniadto pa sukad pa sa sinugdanan. Nganong atong pagabalibaran? Nganong atong pagkatalikdan? Masigugmaon ba nimo ang kalibutan? Masigugmaon ba nimo ang kwarta? Masigugmaon ba nimo ang pagkasikat nimo? Masigugmaon ba nimo ang mga butang nga imong mahikap ug makita kay sa Dios nga mao'y nagahatag sa iyong kaugalingon para sa atong kaluwasan? Mas gustuhon ba nimo nga malipay ka sa pipila ka katuigan nga pagkahuman didto sa kalayo sa impyerno, linaw ang kalayo magaantos ka sa walay katapusan? Tan-awa sabi, siguro sabi, unsa man ang inyo nga desisyon. Ug mao ka ang una nga description, walay tawo nga wala kay makaila sa Dios. Walay tawo nga mawa makaibalo ni ini nga maayong balita. Pahinumduman lang kamo, gipahibalo kamo o giptagaan kamo nini ang kamatuoran. Ug mao ni ang kamatuoran, ang tanang tawo nakaila sa Dios, nakakita sa Dios, nakabati nga na Dios. Ug dili sila makapanghimakak ang tawo pag-abot sa tubangan sa Dios. Giingon diha sa pulong sa Ginoo mga speechless, dili sila makaabri silang mababa nganuman, dili sila makapangatarungan, dili sila makahimog alibay, dili sila makahimog excuse, dili sila makaingon nga pasumangil, dili sila makahimog mga lain pa nga mapamaagi nga moingon sila nga wa mo kadungog, wa ko kailaw, wa ko kadug simbahan, walay naka-share sa ako, walay nagahimo niini, walay nagahatag sa ako Bible, walay nagahatag kanako sa gospel, walay nagahatag nako sa tracts, dili kana pwede nga mao atong gamiton para sa mao nga katarungan. Ang Dios maga-condemn kanato kay naa ang kamatuoran, naa siya. Busa ato nga paminawon kining sulod nga alawiton nga nagatawag kanato, Jesus calls us. Nagatawag siya sa matag usa kanato sa pagduol kaniya, pag-angkon kaniya, pagdawat kaniya. Isip ato nga personal nga mangluluwas o Ginoo. Magtuo kita sa atong kasing-kasing nga siya na banhaw gikan sa mga patay o tinuod ang Dios nagasaad sa kaluwasan. Jesus calls us. Jesus calls us o'er the tumult of our lives while restless sin. Day by day His sweet voice soundeth, saying, Christian, follow me. Jesus calls us from the worship of the vain world's golden store, from each idol that would keep us, saying, Christian, love me more. In our joys and in our sorrows, days of toil and hours of ease, still He calls in cares and pleasures, Christian, love me more than these. Jesus calls us by Thy mercies, Savior, may we hear Thy call. Give our hearts to Thy obedience, serve and love Thee best of all. Ang pulong sa Dios o ikaduha nato nga punto nini nga hapon, kanina miingon man kita nga ang tao, man is conscious of God. Ang ikaduha dinhi, man is conceived in sin. O asa man nato makita, ato na makita dinhi sa Salmo 53 o 51, 51 nga maoy ginasulti ni Haring David nga nagapakita unsa gid siya ka makasasala o miingon dinhi sa Salmo 51 nga gideklarar mismo ni Haring David nga mao ang tao, the man after God's own heart, og siya miingon dinhi, pagbaton og kaluoy nga ri kanako o Dios, sumala sa imong mahigugmaong kaayo, sumala sa kadaghanan sa imong malumong nga kaluoy, palaang akong mga kalapasan, hugasi ako pag-ayo gikan sa akong kadautan og hinluoy ako gikan sa akong sala, kay ako nag-ila sa akong kalapasan ug ang akong sala anaa kanunay sa tubangan ko.
batok kanimo lamang ako nakasala, o mibuhat nining dautan sa imong pananaw, aron ikaw mahimong pagamatarunganon o pagamatarungon sa diha nga ikaw nagsulti, o mahimong tataw sa diha nga ikaw maghukom. Tanawa ako gihulma, no? Gihulma diha sa kadautan. Gihulma diha sa kadautan. Gihimo siya, napurma siyang diha sa kadautan, ug diha sa salaang akong inahan, misamkon kanako, mipanamkon kanako. Ug mao kana ang pagpakita dinhi nga wala gibisan usa ka tawo nga wala makasala. Ug tungod ni ana nga sala kita pagasilutan. Kay mao kana kung sa computer pa o sa ato nga cellphone, handphone, mao na ang atong default system. Default system. Meaning, mao na ginaiyang function. Kung di na nimo usbon o walay lain nga mo reformat ana or di nimo pag-usbon kana nga system, automatic na nga mo gawas. Mausab na sa ato automatic ang pagkamakasasala. Wala man ginikanan nga nagtudlo sa atong mga kabataan pagpamakak, di ba? Kinsa man ginikanan diha nagtudlo o unsaon pag-away, naay mga ginikanan mga nudlo unsaon pagpangawat, no? Pero walay ginikanan nga na sa tarong niya nga pangisip nga magtudlo sa iyang mga kaanakan og dautan o paghimo og dili maayo. Pagabadlungon niya kung kini magahimo og sala. Pagabadlungon niya kung kini magahimo og kalapasan, batok sa Dios. Pagabadlungon niya kung dili kini maghimo og maayo, bisan pa ang mga walay Dios, bisan pa nga nagasimba sa Dios, sila magtinguhang ang ilang mga kabataan magtinarong, maghimo sa maayo, magbuhat og matarong. Og mao kana ang tinguha sa mga ginikanan. Walay magtudlo sa pagkadautan. Pero bisan pag dili nila sa nato tudluan o dili nato sila sultian o dili nato sila pagatagaan o example unsaon automatic na mo gawas. Bisan ikaw, bisan ako makapa matuod niini nga sa gagmay pata mauna. No, walay maghimo sa ato. Unsa magtudlo sa ato, mag-train sa ato unsa ang pagpakama makasasala. Automatic na sa atong kinabuhi ang pagkamakasasala. Mauna ang tao. Mauna ang nahulog nga tao. Nahulog diha sa kasalanan. Ang nahulog nga katawhan. O kini nga pagkahulog sa tao, iya kini nga pagkahulog tungod sa iya nga sala. Wa siya mahulog tungod kay gituyo sa Ginoo, wa siya mahulog kay naay lain nga factor na ay nagaingon nga siya mahulog, kundi nahulog siya tungod sa iyang binuhatan. O kita usab dili ta makabasol sa atong unang mga ginikanan nga tungod sa ila kita nahimo nga mga makasasala. Tungod kay kita usab sa ato nga na sitwasyon karon makasasala. Mo na nga walay tao gayon maka-excuse kay tanan kita makasasala. Ug kana nga sala naa na sa matag tawo. Mo na nga ang tanang tawo nga matao ning kalibutana, maanak ning kalibutana, naa gyud ang destinasyon sa silot, sa condemnation, to perish. Mao bitaw na mingon si Ginoong Hesukristo nga for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. So kining perish din naana kana sistema na kana nagaandam giandam para sa mga katawan. Pero adunay solusyon, adunay paglikay, adunay resolve, adunay pamaagi diin dili na ikaw mahulog ngadto ni ining kaparutan, ni ining condemn nimo o niining pagsilot nimo og kining panahon nga ikaw magaantos ngadto hangtod sa kangturan dito sa linaw nga kalayo. O ang Dios naghatag ka natong pamaagi diha lamang kang Kristo. Ug mao nga kini nga kinaiya nagapakita nga walay tawo nga wala magikinahanglan kang Ginoong Hesukristo. Walay tao sa bisan asa nga suok ning kalibutan na bisan unsa pang imong relihiyon, bisan unsa pa imong pagtuo, bisan pagmoingon ka nga wala kay pagtuo sa Ginoo, ikaw nang ginahanglan gyapon mangluluwas. Kay kita mga tao nga naa diha gihimo sa Dios o walay tao nga wala gibuhat sa Dios o mao nga tanan tao ana obligado gayud nga makatubang sa paghukom batok o didto atubangan sa Dios tungod kay kita nagabatok nagasukol kaniya. Atong naibawan kanina sa atong gibasa dito sa Roma 1. Di ba? Unsa kahugaw ang tao? Kung atong madunggan karon kanang mga patay o unsa pa nga mga gibuhat sa tao, makaingon ta nga ano ba mga makauna-una man ang tao ni ana o? Pare atong usa ka batan-on nga iyang gipamatay ang daghang mga kabataan. 19 katong dito sa Texas.
unsa may sulod siyang ulo, unsa may wa ba siya maluoy sa mga bata, wa ba siya gugma sa mga bata, bisan na lang makita niya nga ngano mang iya man ang himon. Apan mao kana. Kita tanan ingana. Kung wala lang kita pugni sa balang espiritu, kung wala lang kita luwasa, labi ng mga Kristohanon, ay sobra pa sa maong gibuhat nitong tao. Dili ta makapanghinambog. Grasya lang sa Ginoo nga wala ta maghimo niya nga sala. Grasya lang sa Ginoo mo nagpugong ka nato nga dili kita makahimo sa ingon. Grasya lamang sa Ginoo nga kita wala maghimo sa ingana nga klase sa kasalanan. Apan kung pasagdan kita, o buhian kita, o tagaan kita og tsansa sa Ginoo, ang daghang mga kasalanan mo gawas gayud mo isa gi-describe ka ganina unsa gayud kita pagka makasasala sa iyang sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma, di ba? Nabasa nato ganina sa chapter 1 nga miingon dinhi sa verse 24, tungod niini ang Dios usab mitugyan kanila ngadto sa kahugawan. Ang Dios na mitugyan ngano man gusto magid sila maghugaw. Murag tao bang gusto gid mo tuna sa tunaan. Bisan unsaon nimo pugong, bisan unsaon nimo pagawas, mao na gid na ganahan gid siya tuna pare sa mga baboy o kabaw. Mao na nga mutuna gid siya, mao na nga gusto makamutuna, hala tuna, mao na ihatag sa Dios. Mitugyan ngadto sa kahugawan pinaagi sa mga kaibog sa ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing aron sa pagpakaulaw sa ilang kaugalingon nga mga lawas tali sa ilang mga kaugalingon. Mao na pakaulawan nilang ilang kaugalingon. Di ba mao na kanang nahitabo na karon? Mao na ang nahitabo na karon sa LGBTQ movement. Kani adto sa diha pa ko sa Muswan kung naay medyo mahuyang o unsa sa lawayon kayo katawan o gani sawayon o gani koreksyonan sa tao. Apan karon naana diha grabe na bisan pagani magtudlo diha og unsa pagadawaton na ngano man dili nato i-discriminate. Pero kana sa tubangan sa Dios sala og dili kana dapat nato nga tugutan sa paghimo tungod kay usa ka kadako nga sala. Dili kana nato pagadaygon kay mao kana ang kapungtan sa Ginoo. Ang tanan nga magahimo niana kung dili siya maghinulsol sa ilang makasalanan, siguro gayod nga didto sa kalayo sa impierno, didto sa linaw nga kalayo. Mao nang giingon sa Biblia. Dili na ako, mao na ang giingon sa Ginoo. Mao na ang gisulti sa pulong sa Dios. Og mao kana giingon dugang pa dinhi sa 26 tungod niini mga hinungdan nga ang Dios mitugyan kanila ngadto sa mangilad nga mapagbati kay bisan ang ilang mga babae may usab sa naandan nga kagamitan ngadto niya ng supak sa kinaiyahan. Dili na sila gusto mo himos mo tuman sa ilang pagkababae. Daghan na karon nga imbes nga usa ka babae gusto nga mahimong lalaki. O naay mga babae nga unta ang plano sa Ginoo sa ila magadala og mga kabataan mao'y mabuntis, dili na sila gusto ni ana. Ilang i-abort, ilang pagapatyon kanang kinabuhi nga naa sa entiyan. Usa ka na kadakong sala, murder, usa ka na kriminal nga pagbuhat og mao ka na nga kanang abortion nga mao na nagdaghan karon tungod sa mga premarital nga sex diha sa nahitabo sa atong mga kabatan-unan nga usa-usab kadako nga sala sa tubangan sa mata sa Dios nga mo'y gibuhat sa daghan nga kabatan-unan karon bisan gani mga naa sa simbahan, bisan gani mga anak sa atong mga pastor o sa mga deacons, mao nay ginabuhat og mao kanay usa ka dako nga sala tubangan sa Dios og pagadugangan pagid nila kay ilang ipapatay ang ilang mga bata, ipakumot, ilang ipa-abort. Kana dili na sila pwede makaingon nga oy Kristohanon ko, oy miyembro ko ani nga simbahan, oy akong papa pastor, akong papa deacon, bisag unsa pang imong himuon sa pagmata paghimo diha sa pakatarunganon nga imo nga paghimo, wala kay mahimo diha, wala ay lain nga pwede nimo nga makaikyas ka gawas lamang kung ikaw magahinulsol niya ang mga sala. Og dili ikaw magabuhat na giniana, dili ka mo yung maghinulsol ka, yung paghuman maghimo na pag-usab, dili ka na mao ang pamaagi sa Dios. Og maong dapat natong maybuan og naa dinhi sa 28 og bisan nga sila dili buot mo pabilin diha sa Dios sa ilang kahibalo ang Dios mitugyan kanila ngadto sa usa ka salawayon nga hunahuna sa pagbuhat niya adtong mga butang nga dili angay. Bisan ang mga lalaki dili na gusto sa ilang kinaiya sa pagkalalaki. Dili na sila muangay sa babae. Ang ilang ginaangayan, lalaki na pod. Mao nang pakadako nga pagkaulaw o dako nga sala o dako nga grabe nga kapungot sa Ginoo tungod kay ang disenyo niya gipakawalay bili. Gidesign niya usa ka lalaki o usa ka babae, ang tao gusto mo usab niini. Ang tao gusto mo himo og lain og mapamaagi. Og mao kana nga ang Dios mo hatag kanila ngadto sa pagbuhat ni mga salaa. Kung gusto man ninyong magbuhat nini, himuan ninyo, pero kay balo na kamo kung asa kamo padulong. O kini nga itong programa naga-warning ka ninyo. Higala kung ikaw anaan ni ana,
Wala kay lain nga padulngan kung dili ang silot kung dili ikaw magabag-o sa imong kaugalingon. Pinaagi sa pag-ila sa kang Ginoong Hesus. Dili ikaw mabag-o kung wala kay Kristo sa imong kinabuhi. Walay Jesus Christ nga imong pagailon, nga imong maluluwas, o dili ka maghinulsol, dili ka na kabaguhan, dili ka na kaluwasan. Ang imong pagka-miyembro sa simbahan, walay bili. Ang imong pagsunod sa simbahan, ang imong pagsulod sa simbahan, bisan pa ang imong pagbasa sa Biblia, unsa pa ang imong ginahimo, dili ka na mahimo nga maoy pamaagi nga ikaw makaangkon sa kaluwasan. Ang imo lamang nga pagbuhaton nga ikaw magahinulsol sa imong makasalanan ug modol ikaw kang Kristo. Imo siyang pagailon nga mo imo maluluwas og Ginoo tungod kay ang tao anaa conceived in sin, bisan diha pa sa iya nga taguangkan sa inahan, bisan pa diha sa tiyan sa iya nga inahan, siya makasasala na. Mao na pagawas niya makasasala gyud. O mauna nga ato nga tan-awon karon nga adunay tay mangluluwas, maminaw kita ning sunod nga lawiton, Savior more than life to me. Siya mao maghatag kanatong kaluwasan ug siya pun maghatag kanatong bag-o nga kinabuhi. Savior more than life to me. Savior more than life to me, I am clinging, clinging close to thee. Let thy precious blood applied keep me ever, ever near thy side. Every day, every hour, let me feel thy cleansing power. May thy tender love to me bind me closer, closer, Lord, to thee. Through this changing world below, lead me gently, gently as I go. Trusting thee, I cannot stray. I can never, never lose my way. Every day, every hour, let me feel thy cleansing power. May thy tender love to me bind me closer, closer, Lord, to thee. Let me love thee more and more, till this fleeting, fleeting life is o'er, till my soul is lost in love, in a brighter, brighter world above. Every day, Lord, every hour, let me feel thy cleansing power. May thy tender love to me bind me closer, closer, Lord, to thee. Ang pulong sa Dios. Og nini nga katapusang bahin sa ato nga programa, ato nga pagkatan-awon kini katapusan nga nagingon, man is condemned to perish. O kaganina ato na nanggisgutan, kabahin ni ini mao ang condemnation. It is appointed unto man once to die, but after this the judgment. Matod pa sa pulong sa Dios sa Hebrews 10:25. Ug mao kana ang iyang ipakita tungod kay kini nga kamatuoran anaa gayud sa pulong sa Dios. For all have sinned and come short of the glory of God. For the wages of sin is death. Ang bayad sa kasalanan, kamatayon. O walay tao nga makaingon magbuhat kog matarong, magbuhat kog maayo, magbuhat kog bisan unsa na lang pamaagi, mag-donate kog kwarta, magpa-seryoso ko sa simbahan aron mapasaylo ko. Walay puruhan. Please, sabtan ninyo kini mga higala. Walay bisan usa gamay nga mabuhat nato para sa atong kaluwasan. Dili kita maluwas sa atong kaugalingon nga binuhatan. Sama kita sa tanan mga piniriso na sulod sa selda. Walay si bisan isa diha makaingon nga, oy gawas diha pare, kay ako'y mo puli nimo karon ikaw makalingkawas. Unsaon nimo paglingkawas nga ikaw aduna poy sentensya nga ginaserbihan.
tanan kita na sulod sa selda, walay makapagawas kanato kun dili katong naa diha sa gawas sa selda. O kinsa kanang naa sa gawas sa selda, mao lamang kanang atong Dios si Ginoong Jesucristo nga walay bisan usa nga sala. Apan siya perfecto nga usa ka tawo, walay bisan bahid nga kasalanan o kadautan. Mao lamang ang iya nga siya lamang ang makahatag kanato sa kaluwasan sa panahon nga kita makalingkawas. Siya lamang ang angayan nga miadto didto sa cross sa Kalbaryo aron maoy maghatag sa iyang kaugalingon aron kita makaangkon sa kaluwasan. Mao ka na higala og tuungod ni ining kamatuoran nga ang tao condemned to perish kung walay Kristo, kung wala pa mo naog din sa kalibutan si Ginoong Jesucristo, tanang mga katawan gikan ni Adam and Eve hangtod sa katapusan nga taon ning kalibutana tanan pagasilutan. Walay si bisan isa nga angayan mo adto didto sa langit. Wala si bisan kinsa, bisan pang kinsang mga santo diha o bisan kinsa pang mga sikat nga mga katawan, walay makasulod didto sa gingarian sa langit kung pinaagi lamang sa iyang binuhatan kay kita tanan makasasala man. Apan nagapasalamat kita sa dako nga gugma ni Ginoong Jesucristo o gugma samahan sa iyang pagplano nga iyang padalang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron siya magapuyo nga magahimo sa tanan ng mga gisugo niya perfect og iyang gihimo kini walay sayop og sa iyang paghimo nini siya usab misaka didto sa cross sa Kalbaryo, gilansang didto og siya silutan, siya gidunggab, siya gipatay og sa iyang kamatayon kita naluwas. Tungod kay ang iyang kamatayon mao ang bayad sa atong mga kasalanan. Ang iyang pag-adto sa cross mao ang tunglo sa atong mga kaugalingong mga sala. Ang iyang pagpakamatay mao ang bayad sa atong tanan nga mga sala. Nga kung kita mo angkon mo dawat mo ila kaniya nga mo atong mangluluwas o Ginoo, ingon ang Dios nga kita maluwas. If thou shalt believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Maulang ka na. Pagtuo. Higala pagtuo lamang. Walay lain mo mahimo. Kung imo ka ng sagulan, kung imo ka ng dugangan, o ka na imo bakang buhatan o lain nga pamaagi, sorry na lang. Wala kay maadtuan nga langit. Si Ginoong Jesucristo lamang ang bugtong dalan. Mao bitaw mingon siya, I am the way, the truth, and the life. Ako ang dalan, ako ang kamatuoran, o ako ang kinabuhi. Walay si bisan usa nga makaadto didto samahan kung dili pinaagi kanako. Walay si bisan usa nga makaadto samahan kung dili pinaagi kanako. Ang pinaagi kaniya mao pagtuo kaniya, pagdawat kaniya sa unsa iyang gihimo sa ato nga makinabuhi. Walay lain higala. Busa ako nagaingon ni pinaagi sa pulong niya nga kitang tanang mga katawan is condemned to perish. Condemned to perish. Walay ni bisan isa nga tawo makalikay niini. Og kana nga perish diha, dili kana temporaryo. Dili kana sa mubo nga mga katuigan lamang, kundi hangtod sa kangturan. O kanang linaw nga kalayo nga describe diha sa Bible o sa kalugar din ng pag-antos. Dili ka lipay-lipay dito, dili ka makahudyaka dito, dili ka makasayaw-sayaw dito ng pag-antos. Tungod sa kainit, tungod sa silot nga ihatag sa Ginoo sa mga makasasala, sa mga tao nga wala magbasol sa iyang makasalanan, nga wala moilak ang Ginoong Jesucristo, nga bisan pa sa ikadako na sa iyang gibuhat, bisan pa sa sakripisyo nga iyang gihimo para kanato, ato gyapon siya nga yamiran, ato gyapon siya gitalikdan, wala gyapon nato siya ilha nga Dios ug ato nga mangluluwas. Kadaghan sa mga tao karon nga nagatalikod, ug dili sila mo tuo, dili sila mo ila. Nagsalig sila nga gipasaaran sila sa ilang nga simbahan nga kung ikaw magtinarong magdahatag og dahang kwarta magpamisa on sa pagkahang imong himon ikaw makaangkon sa kaluwasan. I'm sorry, wala ka na sa Biblia. Ang pulong sa Dios nagaingon nga kinsa katong nagatuo ni Ginoong Jesucristo mao lamang ang maluwas, ug ang walay Kristo sa ilang kinabuhi naa siguro ang kalaglagan. O kana nga kalaglagan hangtod sa kangturan nga magaantos didto sa sunog sa kalayo sa pag-antos niya sa kasakit, sa kapaitan, sa tunglo didto nga iyang pagadawaton tungod kay ananaon tay pamaagi nga siya makaangkon sa kaluwasan apan iya gihapon nga gibalibaran. O kadako sa gugma sa Dios kanato. O kadako sa iyang sakripisyo alang kanato. O kadako sa iyang gihimo alang kanato apan ato siya nga gibalibaran, ato siyang gitalikdan, wa nato dawata ang iyang gihimo para sa ato nga kinabuhi. Mao kana nga kung ato kana nga padayunon
anaa gayud ang dako nga silot sa Dios alang kanato, alang kanimo. Mapasalamaton kita nga mga Kristohanon. Mapasalamaton kita nga mga nagtuo sa Dios. Pasalamaton kita nga miila kang Ginoong Jesucristo nga atong mangluluwas o Ginoo kita nagasalig sa atong kasing-kasing nga siya nabanhaw gikan sa mga patay. Kay naa ang saad sa kaluwasan. Ug dili lang kini saad nga mayunta nga naa or dili. Usa kini ka kaluwasan nga nagsugod ng daan diha sa panahon nga ikaw nagdawat kaniya. Usa ka kaluwasan nga sa dihang ikaw miila na kang Ginoong Jesucristo na nang assurance 101% nga ikaw makasulod sa iyang gingharian. Ug mao ka ng ato nga paglaom pag-ila kang Ginoong Jesucristo. Mao na ang ato siyang saligan. Mga higala, walay lain gyud, walay bugtong walay lain nga bugto makakuha kanato, makaluwas kanato si Ginoong Jesucristo lamang. Busa nagahangyo ako kaninyo nga inyo nga tugutan ang balang espiritu nga maoy magadiktar kaninyo. Ayaw ninyo ipagahin yung kasing-kasing, ayaw ninyo ipagahin yung ulo, ayaw ninyo ipagahin ang inyong mga kaugalingon diha sa pag-convict sa balang espiritu. Kay unya maabot nga ikaw nagmagahi ang Ginoo mo ingon dinhi, I will give you up, I will harden you. O sa pag-harden sa Ginoo sa atong magsing-kasing, wala na gyud makapahumok nini. Kaya ang Diyos mo pagahi sa imong kasing-kasing, wala na bisan gamay, bisan usa nga makapahumok nini. Kaya ang Diyos mao mo pagahi niya na. Ayaw ninyo hulata na. Ayaw ninyo hulata. Busa nagahangyo ako kaninyo, nagaampo nga unta ang Diyos magalihok sa inyong kasing-kasing o katong mga Kristohanon na ang kadasig og dako nga pasalamat og dako nga hinungdan nga diin kita magpadayon sa pagpangalagad tungod sa dako niyang gihimo sa ato ang kasing-kasing. Ato siyang tuwan, ato siyang saligan. Magaampo kita. Amahan namo nga langit no, nagapasalamat kami ni kahaponon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa imong pagkamahigugmaon. Salamat o Dios sa imong grasya ug puno nga kaluoy dihan ni kanamo. Nagapasalamat kami nga ikaw nagpabilin nga mahigugmaon kanamong tanan. Busa nagasalig kami nga sa panahon Ginoo nga ikaw magabalik, ikaw magaluwas kanamo, magadala kanamo diha sa imong gingharian. Nagaampo kami Ginoo kinsa man sa amo karon nga naminaw niini nga tulumanon. Nga wala pa gyud makakaplag, wala makaila kang Ginoong Jesucristo. Ginoo, nag-ampo kami sa iyong balang espiritu. Sa grasya nga imong ihatag alang kaniya, nga siya makailaw, makaangkon kanimo. Ayaw itugot Ginoo nga siya malaglag. Imo kini nga plano nga siya makadungog karon. Imo kini nga plano nga siya makakita karon. Imo kini nga katuyuan nga siya makadungog sa imo nga invitasyon. Ug ako Ginoo nagaampo nga imong tagbuon siya pinaagi sa imong grasya aron siya motuog mo salig kanimo mo ilang naay kaluwasan diha kang Ginoong Jesucristo. Busa nagpasalamat kami Ginoo ni dako nimo nga gugma, grasya lang kanamo. Salamat sa imong paghatag kanamo sa kamatuoran. Kinsa gayud ang nahulog nga tao? Ang tao nga nahulog mao ang tao nga nakasala diha kanimo, naaman siya kay balo kinsa ang Dios apan wala siya mahimo sa pagtul-id sa iyang kaugalingon tungod kay siya na tao diha sa kasalanan. O ang iyang kondemnasyon, iyang pagatubangon. Ang bugtong lamang pamaagi, kami mahilikay niini, mao si Ginoong Jesucristo, nga among mangluluwas o Ginoo. O kinitanan namong gisalig, pinagi kaniya. Amen. Daghang salamat kaninyo, o ginaot nga sunod nga Domingo, anahan usab kamo, magahulat ni ining atong tulumanon, ang pulong sa Dios. Daghang salamat. Pulong sa Diyos. Mingon si Jesucristo sa Lucas 11:28. Mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24. Sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuo kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan, og dili pagahukman sa silot, kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak, o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya, diha lamang kang Jesucristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen.